dili solusyon ang pagkalimot. Ang solusyon mao ang pagdawat nga ang tanan nahitabo. Mga problema, kabahin sa relihiyon, kinabuhi o gugma ang imong giatubang, ayaw paglangan, kaya to kanang hatagan og kahupayan, pinaagi sa Tambag ni Kuya E. Mayong gabi mga igsuon. Welcome sa ato nga programa, Tambag ni Kuya E. Karong gabi una mga igsuon, ato nga hatagan og pagtagad ang ato ang igsuon nga mipadala sa iyahang mga hinanakit sa kinabuhi. Diin pinaagi sa pag-send ngadto sa ato ang comment section. Gikan ni Brother James Aaron Mandelo nga taga Garcia Hernandez. So dili pa kita mapadayon mga igsuon. Ato na nga shout out ang atong sponsor nini nga to ang gutua. JB Bongkak TV. Please subscribe his YouTube channel. And also shout out ni Brothers Vlog. Uban usab nato si Suroy ni Manoy Siloy o sa mga Kaadik TV. O karon mga isuon atong hatagan og pagtagad ang ato ang commenter di ni padala sa iya nga yumukmo sa kinabuhi may tungod sa gugma. Matod pa niya, Kuya E, unsaon paglimot sa mga tao o butang nga nasuod na kaayo kanimo? Palihog, tambagi ko, ug unta, manotis ni nimo. Well, Brother James, daghang kay salamat sa imong pagsalig sa pagpadala sa imong nga yangungo sa kinabuhi may tungod sa gugma. Una sa tanan, tingali makapangutana ta. Ngano man nga ang maong tao or maong butang kinahanglan man nato nga kalimtan. Tungod ba kay kini mga butanga or kini mga tawhana nagdala og kasakit sa atong kinabuhi? Brother James, dili nato ikalimod nga kining mga butanga or kining mga tawhana nahimo ng kabahin sa atong kinabuhi. Og dili solusyon ang pagkalimot kanila. Kay musugot ta og sa di matud pa, you can forgive but you cannot forget. Mubalik ug pagting sa atong alimpatakan ang tanan nga nahitabo, ang tanan nga gibuhat sa maong tao dili kanato. But we cannot forget. Dili kita makalimot. So unsa man ang atong buhaton? Ang atong buhaton, brother, kinahanglan dawaton nato sa hingpit nga ang tanan dili permanente. Kung ang tao may nakapasakit kanimo na imong tatingali imong hinigugma nga buot mo ng kalimtan, dili kayod ka na mahitabo nga imo siyang makalimtan. Matod pa sa usa ka kanta, I remember the name but I forget the feelings anymore. Mahinumduman gihapon nato apan tingali lahi na ang atong pagtagad ngadto sa usa ka tawo o sa usa ka butang. Specifically lang, no, Brother James, dirita sa tao, no? So akong balikon, dili solusyon ang pagkalimot. Ang solusyon mao ang pagdawat nga ang tanan nahitabo og siya nahimong kabahin sa imong kinabuhi. So ayaw lang kalimti, ang buhaton dawaton na nato kung unsa ang nahitabo sa atong kinabuhi. Kauban ang maong tao. Dawaton nato nga nahimo siyang kabahin sa atong kaagi. Og niya nang paagiha, nasayod ako nga uban niya nang maong tawhana o niya nang maong bayhana. Nakat-on kausap aron sa sunod nga mahidangat kanimo nga sunod maka-encounter ka og higugmaon na usab. Nasayod na kita, nakat-on na kita sa atong mga sayo og dili na kini pagasublion pa. Ang importante
nasayod ka sa atong sayop o dili na pagasublion pa. Mauna ang pinaka-simple na kong natambag, Brother James. Dili ang pagkalimot, kundi ang pagpasaylo o pagkat-on sa kung unsa ang nangagi sa atong kinabuhi. Hinaot nga makahatag kini og gamayng lamdag sa imong problema karon o makadasig kanimo sa pagpadayon sa paghigugma. Sumuna mga igsoon, kung aduna may mga hinanakit sa iyong kinabuhi, ayaw ka na og luom-luoma. Kay matod pa, delikado kaayo kung dili na ito ikapaambing. Ato ka na i-share, no? O kung gusto ka mo nga ma-hide ang ato identity, pwede usab kayo, no? So, kung ano na tayong mga problema sa kinabuhi, sa atong espiritualidad, sa ato ang gugma, i-comment ka na sa atong comment section ug ato ka nang hatagan ug pagtagad sa umaabot nato ng mga video. God bless you. God bless us all. Thank you so much for watching. Tambag ni Kuya E.